isa sa goal sa yawa is iyang i-normalize ang sala nga di na kakabantay ba nga sala din ang buhata, wa na kagamain nga sala din na kay daghan na kayong tao gabuhat ni ini uso na kay ni sa kalibutan. Normal ra man na rong panahon na kabantay ka ng tubaga. Unsa man ang ginormalize karon sa yawa kanang pag live in na may kasal nga which is gibuhat sa kadaghanang kabatan-unan one night stand, which is daghang mga tao nga nalimot na kining buhata sala sa Dios. Nga ang pakighilawas nga wa pa kami sulod sa kaminyoon o panimudawata ang sakramento sa kaminyoon dakong sala sa Dios. Ug isa ni sa rason nga daghang mga tao nga di kasaga sa kalangitan gumikan kay kining salaa, wa nila undangi pagbuhat, ang nagbuhat sad niini wala pasad kahinulsol. Pero kung ikaw nakabuhat niini ug imo ning hinulsulan ning gilikayan na nimo pagbuhat, then welcome ka ngadto sa karian sa kalangitan. Unsa man ang sunod niyang ginormalize sa yawa ang mga babayi nga magsuot og siksi kayo, ang mga babayi nga magsuot og pantalon, which is isa ni sa rason nga ang mga tao karon kung badlungon gini mo sulod sa simbahan, masuko, magpatuyang na sila pagsuot sa shirt sulod sa simbahan, magpatuyang sa suot sa dress nga mubu kayo, nga nakita ang cleavage, nakita ang paa. Ang uban sad magpalabi na sad, magsuot og pantalon panahon mo simba. Gani nawala na ang bronda panahon mo simba, which is unusual na lang sa kadaghanan nga ang tao magsimba, magdress, gamay na lang kayo ang magdress, magsuot og proper dress panahon mo simba. Nga isa ni sa rason nakita ang mga babae nakasala labi na kung ta panahon mo simba kay labi na kung nagdeboto ta ni Mama Mary unya panahon nga magampo ta sa Ginoo, isa ni sa rason nga dugay ta dunggon ngano dugay ta tabangan sa atong problema nga gihambing kay nag-iyak man si Mama Maria panahon nga makita niya ang usa ka babae nga musud sa simbahan nga dili babae tan-awon, inappropriate ang sinuotan kay kung inappropriate gani ang atong sinuotan sulod sa simbahan but pasabot wala taga respeto sa simbahan na kinibalaan. Ikaduha, wala pud taga respeto sa Ginoo. Kay ngano, ang simbahan mo'y lawas sa atong Ginoo. Kay wa man nato respetuha ang lawas, wala po nato respetuha ang ulo. Since moingon man ta nga nahigugma ta sa Ginoo, nganuman nga di nato kaya ipakita sa atong sinuotan, sa atong linuhukan. Hinumdumi ang giniingon kung unsa ang sulod sa imong dughan, mausab na ang mugula sa imong baba, umuusab na ang imong ipakita nga binuhatan. So ibig sabihin igsoon mahimo tang bakakon kay ang tinuod nga gugma dunay respeto. Kung wala tay respeto, nakulangan gayod ang atong gugma sa Ginoo. Mao isuon bantayi kini sa laa kay ngano isa ni sa mortal sin nga atong nabuhat atubangan sa Dios nga wa na taga respeto sa iyang balaan nga simbahan.